Barangay guys, nada ni visitor. Oy, sabi namin order ha. Hindi ako. Ito na order? Ang Rosalina, hambos. Sige mo lang sa atsara guys. Oh, grabe. Ati ka gumakuha, nagkus, kasi nga na? Banggod. Para sa maabot ang truck. Dos pa. Alas 2? Muna na sakit akong gamit. Kanino, nabing isosok asin. Ay, kanang hilo-hilo ba? No, hilo, kari, hilo-hilo. Nabing isosok asin. Kali na, kana. Hinatag ng nanasip mo. Hilo. Kasi hindi na, may parang na. Hilo. Kari ba? Magana ba? Yung pus na. Na. Ate, binilo na ko sa kapayas. Kana, dyan na naman. Dyan na isang kanino ng hilaw-hilaw. Hal na, nabalik. Si Dana, na, sa ako ng asin. Ay, hilaw mong guna, oh! Kana, lagi sa hima na. Na, tuwo lang yun. Siya ko ang yung doon. Hilaw lang, isulog asin. Dapat ka ng suka. Na. Na? Wala siya ko, nindot man eh. Oo niya, yun na sa pang kana. Na, kana mga gahi-gahi, mga putas, di ba? Uy, magpagipong ko. Sa kudang hindi lang to, dami na pa noon eh. So si Marlene mag-utong ng mga niyok. Marlene. Sa tinda. Diba? Nakay mo Wala na. ka. Dali may galuto man ang kay wala mi sugnod. Istorya dahil kasi vlog na. Sugot mabot siya. Na, ato may maglutos kay ini kay wala time. Siya, oh, Hindi ba yung mga problema niyo? may kundi kay kuryente man to. Ganahan may tawaan niya. Kas kuryente. Pero di man dugay, ito ra man ipabukalon ang kuan. Kaya, padahon mo, aka na. Noy kaha nga dako na ko. Dali ka, nakibinasal at bisita. No? Oy! Ayun day, oy! Na! Na din eh, gabanggod na og lubi na. Asa man yung naong? Wadi ka. Asa yung naong? Gini sa ko dahil. Para ning ako day. Uli dahil. Ha? Ah, saan nga to may silis bukid, wala man dada to ay luwi ah. Karon ra bitaw le. Dali na ina napanggod. Na man na tira at bangkod lagi. Na ang gundi punuan dito. Oo kag mamalit. Ro sambok sili. Dil majo na laman na dekorasyon. Lalo uya ka nang. Di lain magbuhat. Way kuan ka nang way puwa. Way beauty. Asay asinday. Kamo? Kana. Ano? Palitan ako akong bisita og lami na. Asin. Asin ka na. Asin mo na. Sure ka. Asin lagi na. Kamu di ko matuon ako. Asin na. Wa na. Nagbinuang mo Pedrita? Nang yang asin oh. Raksol. Pink salt. Ikaw ay kumot ako nang reon, nasamit ko ng lama. Naman, naamay ka na, gagmay ka na, ka na, kini ang gusto ka. Nagaggo. Kaya kay kumot ra sa kapatid. Ikaw ay kumot. Oo, sakit. Dali, dali. Hala na, wak may suga na. Suga. Snake ba? Palit niyo niya. Halaan, wala niyo pa na. Damo pa Uy. sular. Wow. Di asin. Ay ko. Palit ko. Maigo na rin. Mupalit ko na, nalimot. Mupalit ko Pada, na. ang anak kay barako. Hala na na, wakon mo pa dati gingon ana na, amoy daghang gingon ana na. Unsa man ko? Unsa dai? Nang suga ba nga nga sular? Naan. Kinsaon man ang pipin. Halaan, umapon, hindi mag-brand out. Ano? Palit meron ng emergency light na to na si Moy na. Persahag So, na. si Manang naman may numdok. Ano na, start up man. Where? Bot. Praise God, anak, praise the Lord, oh. Magandang araw ni Maria Ray. Ala.
Mangita, palit pa ko ron na. O say, palit daw sa akong mga bisita. Buisita. Sige. Unsa man ako ipasudan nila na? Unsa ka to? Unsa ako ipasudan nila? Kanang abot sa inyong bulsa. Si Manang ba? Flashlight. Tag 100 ron na diha. Nandiyan. Flashlight. Oy. May abit ko. Mama ko kayo. Bitawan. Ito. Biyahe. Untang kara. Hi guys, tingnan po tayo bilang driver guys. Na abot tag truck dagi kag Cebu guys nagdag tiles o kuan. Inodoro sa CR ni Mem. Mga nagimo sila og kan guys kay padapod to sa Cebu tong ilang gihimo nga patsara. Tao niya. 1, 2, 3. Tiya guys, salamat tayo kang kuan guys kang Rosalina Apos guys sponsor sa Inodoro. Kuno ka buka Inodoro o tiles di kag Cebu guys ikarang ni Nana. Dan og Cebu lagi ako na ni guys tiles di agi naog na kay naman sa letra guys nga mo. Ari di BQ kay mag-deliver og kuan product sa Splash. So di ana jud niabot na. Na ka 200 day. Yeah guys, so sila kuha sa kuan tiles kay pusa. Ari tiles guys 60 by 60 dagko tagi sa Cebu dikan guys. Sponsor ni Nana. Yeah, nagakuha sa gipasa sa mga tao kay may kayo naman yung pangyalte nga rin. Dili, dito ra. Atong kilid. Buta sana doon. Panin ko kamot ra kini. Ari, naok sa lang na di anong tanan. Wirik tarong ba da? Ha? Sa during. Salamat. Hindi pa niya. Pero buta. Alas na! Mo yan. Si mo pare. Nauro mo magusog ni mo gondo na sa kadao. Dito na magkumpatiro. Di bukat na eh. Siguro deh. Sa. Eh. 2, 4. 5, patay 5. Lagi na pagka tumba? Nera. So na kay. Buwak na. A few moments later. Hi guys, humana sa pang naog sa styles sa katong bawon. So guys, dami kon guys, bayin din. Ang tuwan iro among gipaliguan. Tatat dia ka mom din sila mulangoy. Unsa guys San Juan deron guys. Happy pista sa mga pista San Juan. Dagang mga ligog dagat ron. Diya guys, kanang nani mao ni aga nang kuan. Shower, tawranan pa guys og na heater. So madanig CR nga butangan og katong bal nga gikan Cebu. Dimitra. Atong ianes to nga. Di malikamgam na sida. Ana. Ini ito. Nasa ko da kaya. Nagkuan. Ani guys, og dance kay mo ni kabitan og aircon. 15 ka ag ila exist nila doon. Diya guys, mudong de may roghag na kay nami palit ng grocery. Diya, mukhaan ko kasi mem guys sa ilang nakita na tong kuan guys nga kanana nasagna nga kuan. Kay pista malagi ron. Diya na trap mi dari sa kuan, ibabaw aring ilang dapit dari sa anas kay agasada giguba man ninja. Dari sa dapit sa ila Father Darwin. Tanaw ni jo guys, kanina pa mi din. Maranag Manila, nagkabalin sungag lang sakzanan. Loko. Bumusog na may bali nga.
Sama ke traffic. Tani mo pa nila dia ngayon na yung parking. Bawal nga na diha. So, naik kumpari kalsada parking yang may pikas. Ramp na. Sama ke traffic. Na, dasok na. Di ba ni kalusot daning na yung baning parking? Muka ko lang gabantay ato eh. Ang kumpani kalsada, way mo bantay ato pikas. Way mo bantay ari pikas. Saan naman ang trabaho ang kalsada. O way kahatag nga tao din ta ngayon magkubag-uba ng kalsada kay daghan ako. Turisyo jud kana karon. Sama. Kung i-parking din ako, na. Yeah guys, sa karususmin, nagkanarakas sa mga sagdanan na to guys, kay agkasada, one way lagi, and jawa po siya nagbantay. Isahay, palusot ang mga sagdanan mo to, na-trap na hinunod mi. Yeah guys, padong na sa Garcia. Diya, pista dero Garcia guys, kay San Juan man. Mani guys, simbahan akan katugtaw. Hi guys, abusog namin. Diyan manggitik ko ito na hurot. Nice ka guys, ilang kananan. Sa aming street na yun, diyan rin sa unang likod sa simbahan sa Hagna guys. Hindi, mapapicture na lang. Guys, sa mga katanawa, agkon guys. Bukid sa Hagna. Nara guys, sa gamong kanana, mararasag bay. Ja guys, pauli na may mo ni ag simbahan sa Hagna, Raskili, dari kamo agi guys sa kanto para makato katus kananan. Ja guys, nga pete may grocery karijot dia sa Bikyo. Ja guys, ganina ban among sagdan padukag na karon sa kay Pilbing series. So grabe na ka nagtao dari sa kuan sa Garcia. May mga hubog nagsusapinday na. Jago bang mga tarar guys, naka-panutpik na guys, kay pista man lagi na grabe tao naghana ka adyo. Mali guys, lungsod sa kuan, Garcia Hernandez ang kadagang tao tungod kay pista.